Walay sayon nga trabaho maong ayaw sige reklamo. Gawas og kontraktor ka. Kay wala pa kay gihimo nga trabaho. Bilyon na dayon ang imong sweldo. So what up mga bossing no, for today's video no, sayo pa kay kabuntago no, nag-ready na ta diha kay ngano moadto ta sa uma kay magtabang sa atong papa, magtanom og tubo. So let's go. So dira na mga bossing no, nagbitbit na tagbukag kay atong sudlan sa kuan patdan ba. So ang patdan mga bossing no, mo rin kuan kaning tubo ba na gitadtad kay among itanom. Mo na siya. So mo din mga patdan mga boss, so mo na akong itanom dira. So muna ni mga bossing magsugod na taog tanom padali na tamahuman. So nga naon din sa pagtanom mga bossing oh. Nga naon. Karon lang nako na nabalaan gito luwag ko ni papa. Kabuang. Hangak na. Duwar din mi sa akong papa dali mga boss no. Siya nagdaro. Ay. Oh. Siya nagdaro, ako nagtanom. Diyos na ta. Inman sa natong tubig mga boss. Let's go, balik na ta. Ito muna din na itong naagi diya mga boss oh. Taas-taas na gid siya gid. Dito pa na sangko sa babaw. Gamay na lang. Kasi gamay na lang. Pati pa ng daghana di ayo. Oh. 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 Na mga bangag-bangag diya, tamnan pa na una. Nakot na sadta, kaya wala naman. Oh, wala naman. Nakot na sadta, mura na siya. Nagbalik. Nagbalik na lang yun. May lang yun, masangkot ako. Yes, ang koda! Nakahuman ang itag isa kalinya mga bossing no. So, dili lang siguro ni tama ng video siguro kay na ni ads maka-earning sa nig $0.1. Ay kabuwag!